Anta do piso rahog. Asap to? Ang gipalit nga palaman. Mga 45. Oh, irinsis mahal man ang irinsis ay sinta man. Tadi ako so pas. Sa 7-Eleven do barato dia ice cream barato pila mahal no na dia ba mahal. Asa? Oh. Mana ko kapili sando usara. Ako kapili sando ngat taday sa Jumpi. 300. 100 po itiran na. Oh, asa? Oo. Maramang kwarta ko ka ng daghan kwarta. Kita mo mag-fix. So, kita na mag-fix. Senior. Ang lang brown nga ero, Jo. Ang lang brown nga ito. Ang ilang ero kay gihiktan. Ganong gihiktan naman. Lamap to. Ay.